Mga guys, nanasag ko'y tips bahil sa kanang mapaakan kag bitin mga guys no. Sukad kani adto no sa didto pa ko sa bukid sa Kantoratoy. Giingnan ko sa usa ka lumad, sa usa ka nitibo. Nga once nga mapaakan kag bitin ug wala na gid kay mahimo ug wala na gid mga tambal nga imo makita tungod kay naa ka sa lasang napaakan imong kamot ug unsay napaakan nimo no. Ang number 1 nimo buhaton mga guys kay tested and proven gid naman guys no nga ako kani adto nga nagmuot kog alimango. No, nanguot kog mga uwang dito sa sapa. Ang akong nakuutan mo ang bitin, no? Dako kay nga kubra gid siya. Dito siya sa ilalom sa bato nga nagukob, no? Gituhak niya akong diri mga guys. Pagkataon-taon naminho tanan akong lawas. Tungod kay nahibaw, tungod kay nang kitan ko sa lumad mga guys. Ningon siya nga hapa. Oh, hapa. Maghapa ka mga guys ug mukaong kagyuta ug ibuga sa kun asa ka na samad. Ang paghapa mga guys no, muto kag sa dili no. Kay mo ay gitudo sa lumad nga nakakita nako hapa bagarinaw. Oh, hapa. Mo na mga guys no, hapa. Mo na mga guys no. Pagkahang gibuga sa asat ng dapit nga napakan kog hayas. Og ang sobra nga yuta akong gihot og kaom. Ay mga guys, pinaka-epektibo nga tambal ang yuta mga guys. Mo imong ibuga. Diin napaakan kag bitin. Og diha day mga guys no. Daw sama nga nilugsot ang mga lala diri sa akong kuko murag nang napustanan ang lala mga guys no. Og diha epektibo, tested og nasuwayan na nako mga guys ang pagpaak sa kubra. Ang tambal nga bugtong ang yuta ra gyud. Ayaw sa punika kundi ang imong ba. Ibuga. Mo ba? Nabuhat na nahitabo nimo sa una? Katulo. Lala ang imong laway. Dayon unsa imong gibati ato pag mo nimo kaon sa yuta? Nalugsot ang mga kwan, murag na inigawas akong kuko, murag na ininaog sa akong lawas nga mga lah. Mga la, mawa? O katong iyang lagom na nanay ka wala. O inana ra. Dili si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV. Thank you.